Patay diha-diha dayon ang usa ka minor de edad. Human kini po sila sa wa mailhing mamumuno sa sitio Didos, Barangay Linaw, siyudad sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nagidad ang biktima og 17 anyos nga nagpuyo sa maong dapit. Nakaangkon siya og mga samad pinusilan sa NTL, bukton og duol siyang liog. Nga usa sa gitan-aw nga hinungdan siyang inanali niyang kamatayon. Netabo ang pagpamusil pasado alas 4 gahapon sa hapon, Pebrero 16. Habang naglalabas sila ng kanyang live-in partner na 16 years old, ay may isang unidentified male factors na biglang pumasok at pinagpabaril ang ating biktima. Base sa impormasyon sa ilang lugar o talaan sa kapulisan, ang biktima na lambigit sa pipila ka mga hitabo nga kawat sa ilang barangay o silingang barangay. Gani aduna usab kini gitubang nga kasong pagpangawat ug pagpanglungkab ug ipaabot na lang nga mogawas ang warrant of arrest. Gitan-aw karon sa kapulisan sa Talisay City ang posibilidad nga ang krimen may kalambigitan sa pagpanulis ug kawat niini. Tinitignan po natin yung link, no, na mga possibilities na yung mga tao na ninakawan niya. No, tignan natin. And may mga galit din siguro sa kanya, ay marami siyang ninakaw. So, tignan natin yung mga, binabacktrack natin yung mga cases na involved itong bata na to. May information tayo na receive na gumagamit din itong biktima. Apan pa din po sab nilang gisubay ang uban pang posibleng motibo sa maong pagpatay, pag-ila sa responsable sa krimen. Uban ni Cleofer Lumaya, Gugrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.